Unsay akong buhaton para malikayan ang copyright? Okay, no? Mao gini pinaka main issues gyud sa ato ang mga bag-ong content creator, no? Sa mga bag-o pa lang diyang nagsugod, no, sa paghimo og content, guys, ayaw mo pagpanguha og video nga dili inyo, ha, no? Ayaw mo pag-post og mga video nga dili kamo ang nag-compose para malikayan ninyo ang copyright. Kay usa man gud, no, sa mga problema gyud na sa mga nagsugod pa lang diri, no, og himog mga video. Unya usap pod, dili ta magbasta-basta o gamit og mga background music, mga sound effect. Gid siya ownership sa naghimo ba, kay ngano man usa gyud na sad sa magka-violation ta ana. Ang main gyud nga issue or violation nato ana copyright gyud. So kung maghimo tag content, kung pwede pa lang dili na lang ta mo gamit og mga background music, dili lang ta mo gamit og mga background effects. Unya ang atoa na lang mo post na lang ta original video na to, dili na lang ta nang naapatay mga background music, no? Kay usa na gid na nga magka-violation ta, imbis ang atong video walay violation, wala tay mahimo nga violation sa tanan natong i-post. Ang atoa lang gyud dire nga maglikay na lang gyud ta, kay once nga ma-copyright gyud ta, dili na ta ma-monetize, no? Labi na sa content monetization. So ang main point man gud diha ni Facebook, guys, no, nga dili makapanguha ang mga content creator o mga video sa uban. Ngano man ang gusto ni Facebook nga malikayan ng kanang pagpanguha gani, bisag kinsa na lang ang manguha sa mga video. So mo na nga iyahang butangan og violation, which is ang violation nga iyang gibuhat mao na siya ang copyright nga violation. So once nga ma-copyright ka, wala na chance nga ma-monetize ka, except na lang kung mubuhat kag laing account. So please lang ayaw ninyo buhatan, no, labi na sa pagpanguha og mga music, pagpanguha og mga video nga dili inyo, ha, nga gikan sa uban nga mga platforms. Kay daghan na ra ba og kanang mga platforms karon nga nagproduce og mga video. So kana, guys, copyright yun na siya. So ayaw na ninyo buhata.